Mo ni mga friends ang umabot nga buhatonon nga Coastal Road. Basta kay sa Arcastillo ni siya Jerome, wala pa man ni siya nahuman, so gidadalaan sa mga bata. Murag ako nakita kini nga Coastal Road ko ani ligon kay sa tanan. Ligon kayo. Katong akong nakita ganitong una di ay nga mga murag gani murag inani gani o murag mudang buhala kay nga gatapok. Muda ni ang ibutang dai sa kilid sa dagat dai parang di siya ma was out ang ano ang mga kuan ba mga balas. O daghang kay nangaligo o tanawa ra ninyo o. Daghang kay nangaligo. Unya naapagay ko ano na pa mga putaw. Muda ni ipamutang sa kilid parang dili mag-was out siya before nga i-finalize nila muni ang unang ibutang sa kilid. Kanang sa unahan gani kanao akong pa dakuon ni try ko ana paduol ang security guard ni ingon sa ko ang security guard nga dili daw pwede diha lang ka sa unahan, so balik ko kay di pwede nga pa bidyuhan isod kaayo ni kon man sila nga ayaw bidyuhi, so balik ko o daghang kay na kuno daghang kay namingwit o tarawa napoy mga putaw nga gibutang na sa ibabaw mo siguro niyang magpalig-on niya mga kuan siguro no mga 3 months from now manindot na kay sa tanan o naidaghang kaayong mga bato ipamutang o unya ang kilid nga daghang kaayo nga balay kaniadto kilid na sa baybayon karon wala na dili na kilid sa baybayon nya nanay tubig nga na kayo kana bang dagat na nga wala maglihok, so dili na maayo medyo hugaw na ang limpyo nga dagat nera sa kilid sa kilid ang limpyo nga dagat o sa kilid ang limpyo nga dagat na kini muna ang limpyo nga dagat muni o niya ang unahan ani kining unahan kuan na siya kanang unahan samal na siya samal na siya kanang unahan o daghang kay nangaligo o muni siya karon ang umaabot nga Coastal Road. Daghang kay mga bata nga nagkuano nagdula. Ayaw lang kay kuadri busing ha. Oo. Sige pusing mo na manta. Oo. Wala namang pag-video diri ba. Sige. Ako lang ikat. Sige, okay lang. Kay parang sige. Salamat sa pero kini mga tao pwede. Ayaw lang sa kuan ng neutral, bawal pa minute. Sige. Ikat ko ni dire. Salamat po. Sige, may problema. Sige. Sige, salamat kayo. Sige, salamat. Ni konsya ninyo sa ko nga dili pabidyohan. Okay lang, at least inadili yung pagbibidyo kay tungod siguro sa mga panghitabo siguro. Sige friends, dinhin na lang ko. Salamat.